Nagwali si Pedro didto sa balkon ni Solomon. Gawa Kapitulo 3 versikulo 11 hanggang 26. Wala gayud mo bulag kang Pedro o kang Juan ng maong tawo. Nanagan ang mga tawo ngadto kanila didto sa inatupang agianan nga gituwag og balkon ni Solomon tungod sa ilang katingala. Sa pagkakita ni Pedro sa mga tawo miingon siya kanila, mga kaigsuunan kong mga kaliwat ni Israel, nganong natingala kamo ni ini? Nganong gitutukan ninyo kami? Naghuna-huna ba kamo nga napalakaw na mo kining tawhana tungod sa among gahom og pagka-Diyos nun? Ang Diyos nga gisimba sa atong mga katigulangan nga si Abraham, si Isaac, ug si Jacob mao ang naghimo niini aron sa pagpasidungog sa iyang sulugoon nga si Jesus. Kini mao ang Jesus nga inyong gitugyan sa mga tawong ana sa pangagamhanan ug inyong gisalikway atubangan ni Pilato, bisan na desisyonan na niya nga buhian siya. Balaan ug matarong siya, apan gisalikway ninyo siya ug gihangyo hinuon ninyo kang Pilato nga buhian ang usa ka mamumuno baylo kanya. Gipatay ninyo ang nagahatag ug kinabuhi apan gibanhaw siya sa Dios. Ug kami makapamatuod nga nabanhaw siya. Ang pagtuo kang Jesus mao ang naghatag sa kusog ni ining tawo nga inyong nailhan ug nakita karon. Kamu mga saksi nga naayo siya. Nahitabo kini tungod sa iyang pagtuo kang Jesus. Mga kaigsuunan, nahibalo ako nga kamo ug ang inyong mga pangulo naghimo niini kang Jesus tungod kay wala kamo makahibalo kon kinsa gayud siya. Gipadayag na sa Dios ni adtong unang panahon pinaagi sa mga propeta nga si Kristo kinahanglan gayud nga magantos, ug sa inyong gihimo kanya, natuman ang gisulti sa Dios. Busa karon, kinahanglan maghinulsol na kamo ug muduol sa Dios aron pasayloon niya ang inyong mga sala, ug moabot kaninyo ang bago nga kusog nga gikan sa Ginoo. Ug pagkahuman, ipadala niya si Jesus nga mao ang Kristo nga iya na daang gipili alang kanato. Apan kinahanglan nga adto lang una si Jesus sa langit hangtod nga moabot ang panahon nga bag-o na sa Dios ang tanang mga butang. Mauusab ka na ang giingon sa Dios ni adtong unang panahon pinaagi sa iyang mga propeta. Sama sa giingon ni Moises, ang Ginoo nga inyong Dios mo hatag kaninyo og propeta nga sama kanako gikan sa inyong kaliwat. Kinahanglang tumano ninyo ang tanan niyang isulti kaninyo. Ang dili mo tuman niini nga propeta ilain gikan sa mga katawhan sa Dios og pagalaglagon. Sama usab ni ana ang giingon sa tanang mga propeta gikan pa kang Samuel. Silang tanan na nagnakon-on sa ang mga hitabo karong mga panahuna. Ang mga gisaad sa Dios pinaagi sa iyang mga propeta alang gayod kanatong mga Hudyo, kay apil kita sa kasabutan nga gihimo sa Dios sa atong mga katigulangan tungod kay nag-ingon siya kang Abraham, panalanginan ko ang tanang mga tawo sa kalibutan pinaagi sa imong kaliwat. Busa gisugo sa Dios ang iyang pinili nga sulugoon, ug gipadala og una dinhi kanatong mga Hudyo, aron matabangan niya kita sa pagbiye sa atong mga daotang mga binuhatan.